and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Hinuwaman nga pangandoy. Nahinumduman gud ay nimo? Di sa ko makapagkumal. Tingali. Di ko makatuman sa kong kisaan mo. Napihakin ni mo nga kong kasing-kasing. Mahal. Gusto kong ikaw mo akong tugyanan sa akong kaputli. Salamat sa imong gugma, mahal. Salamat sa imong pagsalig na ko. Tungod kay ikaw ra nga akong love, mahal. Dili ko makatugot nga usa ka demonyo ang makapungil sa mga gihay sa akong kaputli. Bahala na ni mahal. Total, pakastan kapitan ako kung muabot ng kalinaw. I love you, mahal. I love you too, mahal. Animal! Kangilat sa akong damgo. Kinsab-sab ni kusog kayong nanuktok sa portahan. Ikaw gani ni Butoy. Magkatilaw kagyod sa kong kumo. Ano di kanyo? Ayaw ko ninyo pangutana. Nagkahukaw mo sa akong pagkatog. Panagaw mo! May singgit magod kanyo. Bito, singgit, bito. Ilong na mo! Butoy! Oo, nyo. Ayaw kalimot. Sa iwas pagpaanhi si Karen. Doon ako isuko niya. Lagi nyo, ha? Ato na, Minyor. Pero, ayaw lang panarangkan nyo, ha? Unsa? Ayaw ba panarangkan nyo ba? Aron kun musab kag singgit, tali ka rin namang matabangan. Ha? Panagaw na mo! Tada mo eh. Kita man nagsuk na ni. Nganong ingon man adto nga kong dangko. Gipakita gyud ko. Gipakita gyud ko ni Hazel nga gitugyan niya ang iyang pagkababay. Nitong wa na ko mailing na laki. Kinsa tong laki ha? Mauna ka kadto si Milan ang saop. Happy? Huwag ko makasabot akong kibatik, mahal. First time. Pero happy ko. Kay ikaw may akong kaupan paingon sa langit. Ikaw. First time nga wa ko makasabot sa kalipay nga akong gibati. Ako ang unang lalaki nga nakasuot sa imong kinabuhi, mahal. Ikaw na may akong gihigugma. Ayaw pagmahaya. Nga natiso ko ang akong bini. Ibisag ko apat ang makasal. Ako gani mo ibiyangyo ni mo. Aron ikaw kay makauna sa akong kinabuhi. O wag yun na ako basuli ang nahitabo nato. Pananatog ka usa? Dili ko ikaw dawaan. Kay ikaw na'y nanag-iyan ako. Magpasol kita kali ko, mahal. Kung katubang demonyo ni mong amahan mo'y naghugaw-hugaw sa imong pagkababae. Di ko gid siya mapasayang. Kung natuman pa ang iwan unay ang tinguha din ako. Magpagkamatay kit ko, mahal.
Di ka na maibalik pa niya, mahal. Labaw ti kang paralipdan. Ang dili mahanaw sa kong kinabuhi. Salamat, mahal. Misamot ka ng akong love ni mo. Di ka magmahay. Nga pobre lang ang nakaangko ni mo. Nalipay kayo ko, mahal. Ug musamot nga dili na kit kumapiya ni mo. Sa'yo, hasad mo ni Butoy, uy. Tuka pa man gani ko ka rin. Pero, saon man? Mamimando ni Sr. Emilio nga, patuon kas baya sinda. Padoon ko? Niya pa gani si Mama? Maulagi na iyang gisugo na ako. Samuanhi ko nga, wako niya sugo. Noy, Butoy. Hain man gina isin ang ilang. Ambot lang, Wa yun ko'y kasayuran anak ka rin. Dili ba? Ikaw may misulti nila nga muuli na si Sr. Emilio? Unsa? Mahal. Nainanugtog sa pultahan. Ha? Ito ang mahal. Tingalig ang abogado na ron. Okay. Uy, mahal. Mugawas na ka. Tira imong brief o ang imong shorts. Bantog rahayahay. Ayun daw akong brief. Magilis na ako, ha? Tingalig, doon ay tuyo si attorney. Wala, uy. Kaikog pa dato ini, mahal. Lamisa nga puno sa pagkaon ng dias gawas. May termos, tasa, gatas o kape ang niya. Ingon ka ni anak ka pinangga sa abogado? Tinuod na, man. Daanan na ni mo siyang kaila? Kaila sila ni Sir Dean. Ug ang Dean ay ipailan ako nga to sa abogado. Mahal, dili ka... Psst. Stop it. Kasabot ko sa mong duda, man. Si attorney Minyo na, ug mahal sa kini ang iyang asawa. Kaysa may di magduda. Tan-awa na gud. Iya kang gipapuyo din eh. Unya, gipatun-an pa gyud para self-defense. Ug ipakuha ka. Aron di ko mahasol. Ingon man, makapahuwi kag tarong. Sorry, mahal. Mga ano ta? Gusto nito kumutabang sa kusina, mahal. Ayaw na sa bagay karon kay tingalig mukalit og anihang imong amahan. Aka dita. Ngano? Kuan. Gusto kang mutabang. Kay bawde ka muluto, mahal. Kasayon, anak. Sa may imong gusto, lutoan ta kag itlog, sunny side up, hotdog o ham. Ngano imo magkulit katawan? Sige lang tagpamahaw, ana, ha? Unsa may imong sudan sa paniud to? Sa pinihapon. May eskwela kog culinary arts. Aron, dili ka na gid magmahay nga mga asawa nako. Kay lami mo luto ang imong asawa. Musamot gid ang akong love sa akong asawa. Wow! Kanindot, paminaw na to, mahal. Imo na kong giisip nga imong asawa? Promise. Promise, mahal. Kung magmalinaw na ang tanan, pakas lang tadayon ka. Tinuod, mahal? Muna ako isa, di mo. Mamahaw na ta. O, kay imo naman kong giisip nga imong wife. Silpihan ko ang akong hobby. Uy. So, sige, lingkod na, mahal. Kay silpihan ka na nako. O sa may mong gusto, coffee o gatas? Imo man ko na kung gipatawag nyor. Lingkod. Salamat nyor. Unsa to'y imong gisulti?
Imong uyab kadtong saop? Oo, Nyor. Uyabing duha si Milan. Kay uyab man mo. Nahibaw ka yun. Hain ron siya. Kuan, Nyor. Dili man tingali kinahanglang tuganan ko niya kung unsa iyang buhaton. Naglikay ming duha nga mahibaw sila si mama o papa. Bakakon! Nyor, tinuod nga akong gisulti nimo. Uyab mi si Milan. Pero amo lang ning gitago sa kumagi ni kanan. Hinungdan nga magtago-tago sad mi sa among panagsulti. Kung mao ginay imong ipatuon ako, Dan, pamatud Unsay buti mo ipasabot, Nyor? Pangitaa, hain karon sila. Kaya kasiguro ko, namitago lang siya. Kinsay ikaw ba niya silang bay? Ang iyang inahan. Kinsay nga siya inahan? Ilang, Nyor. Nakakita na ko ni anang ginganlan og ilang? Wa ko masayod, Nyor. Pangita sila. Wa lagi ko masayod hain ron sila, Nyor. Panid Lisuras ang Senyor Emilio, eh. Dili man mo tuko. Asa man ka na ko pangitaasin ang ilang. Tawi. Ako naman hinuig lisod-lisod ni Senyor Emilio ini. Si Padre Damian. Nahibaw kong delikado ang akong buhaton. Pero ako siyang panidaan. Nagdudagit ko nga naa sila magtago sa kumbento. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!